La. Sa December 16 tuig 2021, nagbantay kong pabuyan sa katigpian. Dito ko naabtan sa bagyong kinabusukan, si bagyong Odin nga walay batasan. Daghang nangaguba mga kabalayan, daghang nangatumpa mga kalubihan. Ang mga katawan nangabasa na nagan, kay hingabot ang bagyo kinakusukan. Pirtiga yung guba sa kumbabuyan, kaysa lupiin taon siya hinggan bukan. Ako'y nagpatabang sa akong mga silingan, kaluwason intaw ng akong babuyan. Naglisod tuguli sa kabawan, kaya kalsada daghang kakahuyan. Hingpagyaw ko kapalhapan, makaabot lang sa kabawan. Pag-abot na ko sa kabawan, akong walay gikaloyan. Kusog ihapon akong tindahan, ini kagabi ikinangit-ngita. Maikanting sa mong silingan, sa bagyo itan gikukman. Sa mangga natumbahan, amo na lang agitiwasan. Pagkalani sa among sudan, puro kanding na nilatanan. Iparisan dayon sa panduay, ipulutan sa mga istambay, ipulutan sa mga istambay. Kay gihatag to ni Bagyong Udin, at naman sa Bagyo Sabol.